lang hilin eh. Hello, good morning. May buntag sa tanan, tibok kalibutan, sa di pa ko mong istorya. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat ang kamata patanong buntaga. October 13. Hagawin hapon kong mata, bisag gabi alauna. Alauna gabi, tayo na pod. Kay wala ko itarong to. Ano yung mga ang sakubang karon. Manghay mo na doon ko na mulaw, na ako wakwak. Maalaw na gabi wak ko mapakatog kay naghanangan ako sa mga insurrectus daari. Mga nakaapo nga, problema ko rin yung mga bata kay pangkamara sa iring. Marag itong alauna nakapatid ako kuan. Kapatid pa ko, tayo. So, mga Julie Depod, mata pa. Bawa nga ito siya nakamata pa man. Sunod po Florelisa sa aming GC. Nung kamay na ko pinatugan ron, karon na itong panahon, bis kaya plano ko, mga tumiog. Kuan. Sinter. Baka saan nga, one man na kung nabasahan sa message. 5 minutes later. Ilo sa tao nga. Ito palulog isaktan din. Isuyo ko nito. Inday, kira sepatu kira Spain pun paling sentil lagi ba boleh mulai sumabog asa madapitin mong lugar ito kayo naman lang sentil sa tikira. Reverse ko yung tanong mo, di ko kayo baho. Ya, asal nila ito. Natunahan. Naik dagum, mau dan dagum. Nyambut namin kita kami nag-district kuan dagum. Kapalit kong dagum na. Oh, kasi naman si Mama na. Ay, salamat sa Ginoo. Dahil sa misbay, igro sa biningabot ng dakdak na uwan. Nagpad ang espiritu. Grabe sa pasinti sa mga amang giyatuan. Sa sawang kursus para man, halos mga tao, referral, kaya ito, anti-rabies. Aling anak sa amiga, dito mampod. Pero dito sila ilang referral, pa provincial sila. Kako, ang pili ko antikira kay damay ba diningin na hanggang antikira ko no inagabot dalira kay di sa tagsanay magpantera bisa antikira kaysa kumpara sa probinsya la probinsya gubernador province man natanan mo nang
Napili ko antikira bahalag ladyo-ladyo. Lupad ng espiritu basta nganing klases mga rabis-rabis. Kay may imagine man dito na hatong mga igagaw ba nga girabisan sa iro nung tungidza. Pero ang isturas kadaghanan mas okay pa daw ang iro. Ang iro bukaan man o kanang tinuan man pinakaan man yung iro. Tuod man nagingikaan ka ng mga luto-luto. Ag mga iro, ag mga iring diay kaya mga iring mukha na sila patay. Muna diha nagbasi ag ilahang rabis. Sa unang panahon kay marag tayo panra. So karon lisod na. Muna na gani ko buang sa mga pasyente tanan halos katabad-tapad ng utanang-utana ko unsay ilang kaso sa ilang pa-check up. Rabis gihapon. Di badji nga katong badji nga tagantikira ra pod isang uwat na gijang pinaakan. Diyan nagbak pa din diyang kagaling iring ay natiman, niligo ko ng iring. Kanang pudkat ko na pagkaon. Napakan siya, huwag pa sa magkumpiyansa. Problema ko na sa kaapo. Kaning laki, kay di jud mo tabang. Una para ba sining laki nung nakamrasan sa daning baji. Okay nagbaji kay nadana. Kaluis Ginoo nakasin sekandos na. Lupad ang espiritu, oy. Magkapin naman ko, kuan, mamahaw kay kuan po, dagbing taha o kanang mga kaila baka sa namunuan sa lungsod. Kaya kang amiga natin nga, kaya kung anong nauna, ohay ko ka, doon nauna po ko, hatag, referral tungod man kay hamaw gida agngan sa dila ni Mayor. Tinod man dito nga si Mayor, isang asawa, amo ng dubli kaparente side by side na tatay side sang bana manang dali ra kung gi tubangan unsa katong ami ganing deo ngano kunong pagabot namo urada mi nakadawat mi dito og kuan natural kay banggit man sa katong tagalista pud nakaila pud sa puskasin pud tus ang bana kay nakaila pag nakalat sa pagsuwat pa nga antipas. May pasalamat sa Ginoo kanang nga dito nga mga tukag mga inganang mga hospital, inganang mga health center. Di jud magtingting jud ka, mo kag itoy, wa jud kay bahin, patoy itoy ra jud ka. Di ka mo tingog kay sama ra tong ganiha. Katong ami ganing pila alas 6:30 pa kun sila, wa pa nag-abri ag center. Niabot nami. Wa pag naman nag-ahaw tagano ko ijawa pa. Ang naglakaw reklamuhan tudloan. Kay nga na ni sila kanang mga dos luwag may ilhan labi magpaitoy-itoy kan sa kay ilhi gila man kada nang idiot hinuon kay wa man kaning react ikaw mahingan kag kanang mga kailan nimo nang center tubangan jud ka. Ay ako dito nagili ko dito sa mga kauban sa ang alaga ng Serlin sa una, katong alaga, to ano silang nasod, anak nila, uwi gihapon to, anak to sa igagaw sa Mayor karon, manang ila ko kay, sa una da puti anak ni Ma'am Liba, uwi gihapon ay, agzuan na gihapon as Mayor, kaila ko. Ganiha, bipur ko mga to, butang dugay ko nagunag, kaya nga na to ta nag-City Health. Baladas bod, sa City Health mi, madugay jud kay taas magpila sa kuti-kuti ganiha referral naman pagabot na mo sa Antikira dito ra mag-interview sa center purad may Antikira bahalag ladyo to among biyahe makita man dito sang video ko pa dong Antikira first time parang tama ko Antikira ang pudyo ko sa Ginoo kay murag karon September 13 Mantog sumad po 13 sa paglinog sa unang 2013. Pero ang nakabas sa Antikira, kaya katong paglinog sa Antikira sa una, dito lang itong anak sa among second degree nga na lubong sa duta at kinatabunan sa linog. Pero ang po sa Ginoo, salamat sa Ginoo, nakabuhi na rin. Mga kabuhi lagi ko, nagkapis ako.
Kay agang niigo na po ko nagkape ginhang buntag sa isang orasa ron mag-alauna na. Pag nakaapas na kainom tambal to, kainom magtambal pag magpaniud to. Grabe ang kinabuhi. Pait tas abdo. Dan taman, agwanta, tamas makaya. Salamat ya ko sa mga tao nga nagsend sa Gcash nga dahil ni sintog 1,000. Dahil salamat kadyo. Ma'am, di magpahingan. Salamat kadyo sa 1,000 ng Gcash. Ang nagamit ang signaman kaya kay gibayad na ito sa karon 650 man. Sa tubil pa may gasolina si tinta. Alos ginumar na tinagasto kaysa mga to sa private. Si Prami po ningon nga si Prami kay si Mayor po napakan man Mayor Rosale sa ubay ko nung way bayad kay magmanasakit aga pang ginahan na mga gapon umad tumig ubay ag pamilitis ubay gikandanhi ja pagkaon ja madug ako ray mamiliti 200 goods apod mo piliti dani mo sakay ka padung ubay gikan sa series papadung terminal papadung ni Emilio murag gyapon gastusa sa malangan pagguras og ato kay buwan ako nga nang ubay ag pila okay ra pud tong nabayad nga 650 karon kay safety naman naman misbay balik na pud minig Bernice another 650 na pud. Salamat ampol mas Ginoo di gyapon lang gini pasagdan. Survivor gihapon ko. So nga pait nga abdo. Smile gyapon bisag pait pasabdo. Ampol man tas Ginoo. Salamat amping kang tanan. Happy Monday.